Taliwa sa Katalagman, din halos tanan apektado sa grabing baha dito sa Western, Northern ug Eastern Samar. Ang bayanihan o ang pag-hashtag spread kindness ang nipatigbabaw. Ang report ni Femari Dumabo. Bisan pa niya itong grabing baha gahapon, wa panumbalinga ang kusog-sog sa baha ug gitaak nining mga pulis ug ubang volunteers ang baha aron sa pagluwas sa mga natanggong nga mga mulupyo sa Katarman sa Northern Samar. Kagabi, nagpadayo ng rescue operation. Mabata man o mga idaran, maoy gipahigayunan sa rescue operation. Gawas niini, nag-amutay usab ang mga pulis sa Katarman aron adunay mapakaon sa apektadong mga mulupyo. Sa Hipapad, Eastern Samar, dungan sa pagpang-rescue, mausab ang ilang pagpang-apod-apod ng mga relief goods sa mga residente nga nagpabilin sa taas nga bahin sa ilang panimay. Lakip sa ilang gi-rescue ang usa ka iro nga nagiang naglangoy sa baha. Sa paghubas na sa baha sa pipila ka bahin sa Northern Samar ganihang buntag, kining pundok sa mga batan-on nga mga tinun-an sa usa ka universidad ang gihatagan og arroz caldo sa pamilya ni Ruben Rivera. Apektado man usab sila sa baha apan matud ni Rivera nga buot lang nilang makatabang ug makapakita sa hashtag spread kindness. May nag-chat sa akin na mga student na kailangan daw nila ng kahit konting food. So sabi ko, nagtanong ako sa kapatid ko, tapos sa asawa niya kung anong may tutulong. Sabi, okay na kaya kuya kung magbigay tayo ng kunting lugaw kasi we're not naman na mayaman, yung we can help lang kahit konti. Kining taas nga linya ang makita usab sa daplin sa daan ganihang buntag padung sa universidad kay dunay mga relief goods nga gipanghatag ang eskwelahan. Matod sa uploader nga sagad sa mga tinun-an, walay makaon ug allowance nga magamit pagpalit og pagkaon. Wa sila makauli niadtong weekend tungod sa uwan ug baha. Mga relief operations sa apektadong mga lugar ang nagpadayon nga gihimo sa lokal nga kagamhanan. Our partner national agencies who are very proactive in their approach. Yung sa mga private sectors lang po are planning to do some relief operations. Thank you for your support and for doing that. Yung base po sa needs assessment natin, yung kailangan protocol are food, water, and clothing. Oba ni Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.